Si Jesus ug iyang giingnan. Paduol ang nag usa. Kinsa bisan kinsa dako kinahanglan niya magpaubos ug mag-alagad sa tanan. Liderato is a Spanish word that translates directly to leadership in English. So, ang liderato, Spanish word niya siya, nga sa English, leadership or pagka-leader. So, ato niya siyang i-explain nga gaano niya siya sa unsaon nga mahimo nga unsa ang pagka-leader. So, ang liderato mo ay kinasila nga pulong nga direktang gihupad ngadto sa pagpangulo sa Ingles. Kini nagtumong sa estado o posisyon sa pagkapangulo nga naglangkob sa mga hiyas, aksyon ug impluwensya sa usa ka leader. So ang liderato again is a Spanish word nga i-translate siya sa English pagka-leader siya og kini siya naglangkob sa mga hiyas, aksyon ug impluwensya sa usa ka leader. So balik ka dito sa gibasa kaganina. Diri sa Marcos kapitulo 9 bersikulo 35. Ako usun pagbasa. Unya milingkod sa Jesus sa iyang ug iyang gipaduol ang napulog duha ka tinud-an ug giingan. Bisan kinsa nga buot mahimong labing dako, kinahanglan nga magpaubos ug mag-alagad sa tanan. Ang mga tiil sa iyahang mga tinud-an, ang iyang giingon diri nga sa diha siya diri nga bisan kinsa nga buot nga mahimong dako, kinahanglan nga magpaubos ug mag-alagad sa tanan. So if diri sa sa kalibutan, if basa na diri sa kalibutan, if may kang leader, so ikaw mo'y taas. So if base ta diri sa pulong sa Dios, nagaingon siya nga si bisan kinsa nga buot nga mahimong labing dako, kinahanglan nga magpaubos ug mag-alagad siya sa tanan. So yun ana ang pagka-leader. So diri Size. Sa unang Samuel. Unya, okay. Unang Samuel 17:45 abot sa 46. Unya giina ni David si Goliath. Gulayat. Goliath. Goliath. Miduol ka kanako dala ang imong espada ug bangkaw apan ako makigsangka kanimo sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan ang Dios sa kasundaluhan sa Israel nga imong gipasipad-an. Nining adlaw itugyan ka kanako sa Ginoo ug pungkutan sa imong ulo ipakaon ko sa nga si Bernabe si Simeon nga hinungdan sa pagtawag ko kanila busa nagpuasa sila og nagampo og gipandungan nila ang ilang mga kamot ug mga magtudlo nga si Bernabe si Simeon magianggaag Negro, si Lucio, nga taga Sere, oy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Usa nagpuasa sila ug nagampo ug gipandungan sila sa ilang mga kamot si Bernabe sa ulo ug unya ilan kanila. So, pagpadala ni Bernabe ug ni Saulo so sa dili pa sila mulakaw nagpuasa sila ug nagampo ug gipandungan nila sa ilang ipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe sa ulo ug ilang kanila. So, yang alan kong basa sa unang Korinto 11:1. Tapos, Day Mariel, alan kong basa sa ikaduhang Timoteo. Kung si Kristo. Asa ko ito? Nga naay Diyos nga nagsuna, naay Diyos nga naasulod niya, kinahanglan ta mo sunod sa mga gisunod nato sa Christ. Tungod dito sa Jesus Christ. Kaya nagaingon siya dito sa Juan 14:23 nga sa diha nga nahigugma ta sa pulong niya o magsuka sa diha nga nahigugma ta kanato sa diha nga verse dalo ni Kristo Jesus usa anak pagpalig-on nila agi sa grasya nga nabatulan kang Kusga day, kusga. itugyan sa mga tawo nga kasaligan niya imong matungog nga akong giwali at tubangan sa kadaghanan aron kini itudlo usab nila sa uban. Kapitulo 2 versikulo 1 ang tema niya maayong sundalo ni Kristo Jesus. So nagay siya diri sa uno busa anak pagmalig-on pinaagi sa grasya nga nagatubangan sa kadaghanan aron kini itudlo usab nila sa uban. So disciple siya. Ug gana nga gi-disciple ug gana nga giver or nakabalo siya sa maong kamatuoran
nagayon siya diri nga itugyan sa mga tawo kasaligan ng imong madungog nga akong giwali at tubangan sa kadaghanan nga argument itudo sa nila sa uban. So, nakabalo siya sa mong kamatuoran or nakabalo siya sa mong kamatuoran kanang usa sa mga tahas usab niya ang musulti sa maong iyang nadungog nga giwali sa iyang leader ngadto sa uban nga wala pa nakabalo aron nga for example sa kaluwasan ang usa ka leader nagdudlo og kaluwasan. So, ang nakadungog nga member, sa diha nga nakabalo or nakadungog siya sa mga kamaturan, kinahanglan usab na niya isulti ngadto sa uban. Na siya pagpadaghan. Dili lang ang leader ang mamuhat, kundi mo participate or mo kooperar usab ang mga miyembro aron nga mapalambo ang maong buluhaton. So, ran kong basa sa ikaduhang Timoteo 2:15. Kaulaw ang iyang trabaho ug usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Gani mo ingon nga alagad nga wala ikaulaw ang iyang trabaho ug usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Amen. So, ang sulubuon. So, kita isip mga sulubuon ni Kristo kinahanglan nga paningkamutan nato pag-ayo ang Dios mahimuot ka nato. Ingon nga iyang alagad nga wala ikaulaw ang iyang trabaho ug usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa Dios. Kay mga alagad man dagayta sa Ginoo nga ikaulaw man nato ang iyang pulong. Correct. So, lagay siya din nga panay kamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot. So ang Dios dili siya mahimuot sa ato sa diha nga kanabang kaya nga ikaulaw na to ang iyang pulong nga kanang maulaw ta mo sa ngayaw tungod kay nga sprite na siya nako or inana gani nga mga kuan ang Dios dili mahimuot niya na tungod kay ang Dios dili mahimuot ana nga sa diha nga kanang gilid ta niya kamo nga akong mga sumusunod sa masasin dinhi sa kalibutan ang mami sa asin wala og tunog-tunuban sa mga tao. So, kita asin ta diri sa kalibutan. So, ang asin is, dili siya literal nga asin. Ang asin is kanang importante siya sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, diba? Tungod kay kuan siya sa atong pagkaon. Palami siya sa atong pagkaon. Kung ang bisag baboy pa natong giluto, kung walay asin, wala gina siya lami. Kung walay asin, bisag baboy pa natong giluto, kung walay asin, wala na siya lami. So, kita mga asin ta diri sa kalibutan or mga alagad ta sa Dios nga gipiyalan ug gihatagan og tahas nga musulti sa maong kamatuoran ani nga kalibutan. So nagay siya nga apan kun ang asin wala nay lami, wala nay mahimo pa aron mula dili ta musunod or sadya nga dili nato sadya nga kanang nakabalog ta nga kanang nga Dios nga musilot pero magpatuyang ra gyapon ka sa atong pagkasupakan. Nagayon siya diri nga kung wala na apan kun mawala ang lami sa asin wala na mahimo pa aron mo lami kini pag-usab kini dili na mapuslan mo sa ilabay na lang ang tunog-tunugan sa mga tao. So sa Juan 15 diba ang Dios ang punuan sa para sa kita ang mga sanga. So kung basahon natin na siya ang Dios ang atong punuan ug kita ang iyang mga sanga. So nagayon siya dito sa Mateo 28:19 nga isang yaw ang iyang pulong ngadto sa tibuok kalibutan. Ug sa diha nga dili ta mutuo ana nga mga anak nga giingon sa Dios nagaingon to dito sa Juan 15 pastor no nga putlon sa diha nga putlon malaya sa diha nga malaya sugnod. So proseso gyapon siya sa diha nga pagputol dili siya on the spot nga ilabay sa kalayo. Sa diha nga pagputol malaya sa diha nga malaya ilabay sa kalayo. So ina na siya murag ka ang asin. Parihara sila og buot nga ipasabot. Sa diha nga dili ta mutuo or sa diha nga magpadayon ta sa pagsupak or sa diha nga ikaulaw nato ang pulong sa Dios dahil maula ta musulti sa mga katawhan nagaingon siya diri nga sa diha nga dili na kini mapuslan ilabay na lang kini og tulog-tulogan sa mga tawo. So maong pagtangtang lamang sa mga basura aron mahibal-an kini. Ingon Pangulo na alang gayud na diha lamang ang gitugutan sa Dios nga makuha niya nga mga basura nga nagpugong sa mga magtutuo nga klaro kini
magpanalangin kaninyo, pinaagi sa pagpabiya kaninyo gikan sa inyong pagadautan. So, ang sulang siya alam ka na to. Tungod kay kini sila gipadala sila sa Dios aron maguna sa katawhan. Pinaagi ug magpanalangin pinaagi sa pagbiya kaninyo gikan sa inyong pagadautan. So, ang leader gipadala ni siya sa Dios aron kung sa kahoy pa pag-trim sa mga daot ng mga taras kawi ug konsibilidad ni ini nga buluhaton maisip nga usa ka malampuson nga leader ko. So, pagtugot sa leader sa pagsugod sa proseso sa paggiya. So, ang leader, mugiya siya. Nagayon siya din. Mugiya, kaniya padulong sa kaugalingon nga kaamgo. So, ang leader, nga mamaayo sa Sal mitubag ayaw lang pag-ato sir kay dili ako angay nga mong padayon kanimo sa akong balay. Jesus Christ. Katong nga usa ka sundalo, usa ka kapitan sa kasundalohang Romanhon. Tas kung nakabalo siya nga si Jesus Christ, makaayo mo ayo mga sakit ug niingon si Jesus Christ nga, "Wadto ako ug ayo ko siya." Apan na impress si Jesus Christ lagi nga mupadayon kanimo sa akong balay. Isulti lang og mamaayo gayud siya. So nga bisan din sa Israel wala pa akong nakitang tawo nga adunay kagtuo sama kadako niini. Dual nga nga mahimong bag-o bisan pa sa bisan leader nagbansay sa disipulo hangtod nga siya adunay kaarang mga maka-impluwensya sa uban. Goal sa unsa? Sa anak sa Ninong Asa. May 11, 2025. Okay, nakahuman sa Life Group Sunday School. Morning. Kini sila ang naka-appeal karon. Kini sila ang naka-appeal. To God be the glory. Ato ang Sunday School teacher, Jubilin. Okay, siya ato ang Sunday School teacher ng Takna sa Kabuntagon. Sa SLED 1:5. Sled 5%. Slide 5, Lesson 1. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus.